Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 5, iuluhan og ang iyang pagkatawhanon. Ang atong teksto makita sa Juan 19:28. Sa mahibaluan ni Jesus nga ang tanan nahingpit na, siya miingon sa pagtuman sa kasulatan. Kapaglaom, si Elizabeth miingon, "Kawhaan katuig ang milabay, ako bahin sa usa ka grupo sa mga ministro nga gipanguluhan ni Dr. Kimini. Kinsa nagdisenyo og crosswords usa kini ka semana nga serye na pagpangwali alang sa mga batan-ong hamtong. Ang serye gibalik-balik sa labaw pa sa usa ka geograpikanhong dapit. Og kini nagpalagsik sa mga ministeryo sa mga batan-ong hamtong sa mga lokal nga simbahan nga nalambigit. Nahinumdum pa ako sa dakong mga bandera nga nagpaibalo sa kalihukan. Ang serye gibase sa 7 ka mga pulong ni Hesus sa cross. Ang pamulong alang sa crosswords mao ang katapusang mga pulong sa usa ka himalatyon nga tawo nga makahuluganon. Samtang siya nagbitay sa cross, si Hesus nahibalo nga ang tanang kasulatan natuman. Gawas pa sa espirituhanong palas-anon nga iyang gipas-an nga dili nato hingpit nga masabtan. Si Hesus usab mibati og pisikal nga kasakit. Ang iyang ugang nga baba nga nagkinahanglan og kaupayan, siya miingon, "Giuhaw ako." Juan 19:28. Adunay mihatag kaniya og suka uban ang espongha. Bisan kini nga maong detalye katumanan sa panagna. Sumala sa record sa salmista ug sa akong kauhaw, gihatagan ako nila og suka nga pagaimnon. Salmo 69:21. Si Juan nagtaho nga ang espongha gitaod sa usa ka sanga sa isupo nga ako nagtuo nga usa ka mahinungdanon nga detalye tungod kay sa panahon sa Exodo, ang mga Israelhon nagtuslob sa mga sanga sa isupo sa dugo sa kordero sa Pasko sa paglabay aron sa pagmarka sa mga itaas nga bahin o mga poste sa pultahan sa ilang mga balay. Exodo 12:22. Si Jesus karon himalatyon, isip katumanan sa kordero sa Pasko sa paglabay, sa panahon sa pagsulat sa Ebanghelyo ni Juan, ang pipila sa unang mga Kristohanon nahimo nga nalambigit sa gnostisismo nga usa ka erihis nga pagtulunan nga si Jesus usa lamang ka espiritu nga walay tinuod nga tawhanon nga lawas ug nga siya tawhanon lamang sa panagway ug busa dili makasinati og pisikal nga pag-anto sa cross. Ang taho ni Juan nga si Jesus giuhaw nagpadayag nga siya hingpit nga tawhanon, ingon man hingpit nga Dios. Makasalig kita kang Hesus nga mahimong mapuanguron kanato tungod kay siya nahimong tawhanon. Ang tagsulat sa Hebrehanon nagpasiugda nga si Hesus hingpit nga nakasabot kanato. Kay ang atong labang saserdote dili siya usa nga dili arang mobati sa pagkaluoy kanato sa atong kaluyahon. Hinunua usa siya nga sa tanang paagi gitintal ingon kanato hinuon wala makasala. Kapaglaom, sa ingon ni ana uban sa pagsalig manuol kita sa trono sa grasya aron makadawat kitag kaluoy ug makakaplag kitag grasya nga makatabang kanato sa panahon sa pagpanginahanglan. Hebrehanon 4:15-16. Mag-ampo kita. Diyos ug makagagahom namo nga man sa langit, salamat nga sa Ginoong Hesus nagpakamatay kanamo dito sa Kalbaryo aron kami maluwas sa among kasalanan. Salamat nga siya nahimong tawhanon aron iyang masabtan ang mga kaluyahon sa tawhanong kinabuhi. Sa ngalan ni Hesus. Amen.